Uy, magsige magpanguhit. Sariyo, mura jugag bata sariyo oy. Kapoy kay nasig panguhit ni mo da kay bang giduka na ta. At ulga sa taong ko sariyo. Yun. Ngano ka oy, sa may problema nimo? May bawa na jug ka? Sige, utang na pag yun. Sige, bawa na ka ba? Di na lagi ko anak lagi kapoy na kayo ng ana-ana. Sa mo taong ka sariyo oy? Wala mo kay buhaton. Hayang lang diya. Ako rin bahala. Ay, basta dili ko, sa man taong ka eh. Kuya naman imo oy, tagalihok na naman. Sige, ana-ana. Sa man taong ka oy. Buhay pa ka sariyo? Tuog na oy. Kaya magsige pagpanguhit. Mal, sariyuha ka eh. Namay natakat kang tuog. Ay. Oh no! Ayaw, di ma. Buang man tawahan na ni. Masuk ko magdikpaturjakon. Bahala ulit ka din ha. Ha? Po naman. Sakto kong amigo ka ha? Tira ba itong problematic iba? Saan? Yung asawa di mo po. Kay bawat. Huwag palibak. Bay! Saan magkamura man kag nga huwag ka nga paglaom? Sige naman kag problema na po. Imo na po ng asawa? Bailain, bay. Bailain. Paano mong anak niya? Okay, sige rin, dua-dua. Wala kayo problema de. Lagot yun sa'yo, problema. Ano sa kayo? Sa mga paminaw, tanaw ni mo bay? Ano sa may problema na bay? Akong asawa, di nagib. Yung saan ako kuhit bay? Kamangon ako ginahinay. Magmata mo yapon, sampalungon, hinong ko. Nag-ana na ko sus. Di nagib. Grabe bay, usa ka tuig na ba? Usa ka tuig na may walay ana-ana. Yun. Diba ka bay, unsay mayo anak bay? Imo na siyang tanawon kung si mga liyo ka na. Sige sa inyo ha. Imong halongkaton ba? Pasig na yung mga gipang sekreto diha. Kay, kami sa kong asawa kada, hangyo na ko bay. Kamay lang, kuhit ako. Wa na bilang ka, hubo na yun na. Pwede kang storya. Nga na ta, nindot bay. Ipa ka bay, wa kay problema. Nga na ta, dapat inagkuhit pa lang daan. Hubo na largo. Ibaw na siya niya akong asawa. Nagkuhit ako nga, maigo ang sampalong noon. Mayo anak, gid bay. Halungkat na yung balay. Umalag, halungkat, apila mo yung asawa. O ba kay lain akong asawa, no? O gani. Duda na dyan ko na bay, murag na, nagilain akong asawa. Oh my God. Bisa pag 100%, klaro kayo nang naoy. Pero ako tong bato ni mong gingon bay. Nya panidan sana na ako siya gid. Ako na kana. May na. Ako na siyang ESI. Kana. Ano yung pinakanindot? Ano jud? Pangita jud paagi nga kinlan mo balik gina nimo imong asawa. Ano kung yung mga sweet ba? Kay na biya mo ana niya. Sibli kayo eh. Sige bay, di na ako magdugay rin ba kaya muli ko tos balay. Sugdan ako paningit ron. Hindi dito. Sige bay, salamat bay. Abay bay. Wala mo ni. Napriprip ni itong siyang asawa. Paapon yung anak niya oy. Success. Satisfied. Hey! Oh shit! Bukan mo isik alderas dan. Habi. Yun. Alam. Siho. Wala rin. Oh my God. Kincana, ting. Ku menahan rasa sakit. Ano nilain? Oh no! Tago diri.
Bantag tan. Gawa tinang kamanguran mong igit. Ano man ang asawa nagbasa pa tong bilang. Nagtabok rin. Ha. Oh no! Mas. Ganun man to. Fiore. Bahu ako ni. Sus. Ano nga man nila mo sukaan bentong natagbo kong pangita ani? Dahil na kinig baho akong gikulit. Hala. Hala. Di ba ka ni mo ang gamit akong asawa? Sa mga asawa nga nung mantinil man siya ani nga di man ni mulihok. Dako pa mga ako ani. Sana all. Umsa. Fiore. Maog yung baho ah. Positive yun, positive. Bantog na nga akong asawa din na ganaan ako. Nagmantinil na lang akong asawa ni sungsung sa ruka. Pagkachip.